Hello, good morning sa mga tots diya. O naanapodaan niyo. Adlaw-adlaw na tong ginahimo. Ay loya kay kong anak. Perting loya hagyod hasta ako. Wa jud tarong dunggo, wa jud dunggo, di kay wa tarong wa jud dunggo ganiya. Mo na manguli na lang mi. Paabot pud ta kanu sa tadunggoan na ni. Nagbalod naman siguro ang dagat ani. Mana video na taan ni aro ingnon nga aron dawat ta turong adlaw nga wa tay dunggo. Sige lang, ana man jud na panahon. Basin day sunod adlaw di ay. Kay wa man tay dala isda. Mao ni may tabo ron. Diri jud ta padulong. Mo nang ihapit na lang sa akong anak di sa palengke des Kalumpang. Mamalit na lang mi gulay ani. Total kana akong mga anak dili man ni arte. Kaon man na bisag unsa basta naalay ipare sa kanon. Wa mo tay kwarta ani, muna naman tong budget ani. Muna pili-pili ta gulay ani. Og ako'y nakita under ang pansit. Kuha po ko gamay ana kay ingon nila panghaba na ng buhay na. Pila na kaadlaw ay tarong kaon ani. Ano lang basta laban lang ta. Adlaw-adlaw man god, di na to na masiguro unsay mabot sa tong kinabuhi. Ang importante diya nga may itong lawas, wala tay sakit, di ba? Okay lang na siya. Kaysa magsige tag mukmuk anang balay sa padako dito sa tong lagay dito at makuha ang pagkaon sa gawas. Ana lang na itong kinabuhi. Pobre ta eh. Dawat-dawat pud tag panagsa. Usay makaigo, usay kitay maigo. Na ron. O gula magdugay, naabot ko sa balay. O mao na ning nangay tabo. Kay siyempre pansit mao paniod to. Ang panihapon mo iwa na pud ani. Kapoy na kasi pamalit to patay kwarta. Siyempre ko tapo na lang ako ni akong mananap dire kay namatay mga mananap. Pati akong iro tabang na. Ang problema ning patuhan kay pit may idlasa. Dako pa to ani. Mura bagsag nakahiring nga ihawunon siya. Tuwa na. Uy, niadtop yung silingan. Iskot ng patuhan eh. Na. Adto mga pikas balay noon. Isuong pagyod na. Di na natin. Ngan mag-antos man ta ato. Mura na ako nakita. Dari nga puyo ra. Kadito dyan tatong idlas kaayo. Madidiri sila pato nga. Di na ta mahago. Lol kay tabangay ko ani. Bagay kain na nako ni. Ano mo pato di na tabag antos. Kasudaan na jud ani ron. Na arman niya da tagba pa tag ginukot-gukod ng isa. Bahala na ng itlog niya diha. Ugma na po na yung itlog. At least naano ko masud-an ng gabi una. Ug mao lang sa to ha, dahil sa tato kutob. Ana ang mga diskarte sa walay mga sudan.